Hello mga katindak, kumusta na? Na ako diri karon sa Catmon Cebu. Unya, diri dapita katindak na ako sa Catmon Daan kay duha man ni ka Catmon ay Catmon bag-o. So diri ko nagsugod sa Catmon Daan. Ang kani nga video mga katindak nagsugod kini sa CARMEN. Unya, o aday na ko na record so diri ko nag-start. Ang unahan ani mga katindak makita ninyo, explain lang nako daan kaning lugar diri dapita pud wala ko kay balo unsay ni man eh kung makay balo mo mga katindak palihog lang ko og comments diha sa ubos. So ang nawagian ako diri na yung mga bingkahan paghuman na yung mga suka baligya unahan. So mao na diri ako magian og Catmon Daan nga merkado. Oh nakanay diri dapita mga katindak mo ni diri Catmon Daan merkado. So mo ni akong nahibawan diri nya sa unahan ani na po dito ang Catmon New Mercado. So makita ninyo diri mga katindak ang akong magian. So padayon ta. So mga katindak naagi na ta dito dapit sa bingkahan. Ang sunod ani natong magian na mga sukaan na pod na maligyag suka diri pero kita ko diri dapita ganina daghan to. Akong nagyan diri ganina na maligya. Paghuman na ni Catmon New Mercado, New Market. So mga katindak ayaw din mo kalimot og subscribe, like, comments, and share para sa uban mga video nato mapakita po na ako ninyo nya kuman matabangan po ninyo akong channel. So salamat padayon ta ani mga katindak kaning akong pag-ari di ani katindak lating layo agad ani kay gikan ko Compostela na padong ko dito sa Sogod na layo kay tanan. Okay pa padong dito Sogod nya padbalik na ani diri na iko sigpahuway kay di makaya
exciting layo again, first time pa na akong inani nga long ride nga taas pero salamat gyapon ko nga nahumantanan, makahatag gyapon ko yung info gamay, so hunaot makatabang din ninyo, og salamat padayon ta mga katindak. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the whole close, it starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I wanna say goodbye. I forgive the pain you gave to me so long ago. Sleepless nights I laid awake just begging to let go. I almost got to suicidal thoughts, but you stepped in. An angel sent from heaven showed me how to live again. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye. My love, I'm gone. I need to be strong. The darkness it tried to swallow me. Stones as I fall, but I hear your call. I pray I don't hit the ground. Gravity. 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 So mga katindak nga ginatanapit sa sukaan, doon napuntahan niya diha sa New Market sa Catmon. So ato padayon ng tani mga katindak, kapit na ni mahuman, so atangi po ninyo ang part 2 ani sumpay ngadto ni padong ngadto sa sugod. So ayaw gyapon mo kalimot subscribe mga katindak, og daghang salamat padayon ta.